ingon, way mangingilad kun way magpailad. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, kapait. Fresh graduate man tuot sa college pero lisod po kay i-apply trabaho. Maugid, sweet. Mga pwede lang katabi sa kunsa so? Sige, uy, balag di magamit ang atong kurso nga gigraduatean. Kaanugom sa inyong kursong BS Psychology kung mga apply mo bisag unsa lang trabaho, ah? Laing kaayo po nga sige migpundo sa bahay. Kamong duha ni Angel ang mangitag trabaho, sweet? Opa. Pulos na may gipanglaay sa bahay. Maong maning kamot mig pang-apply. Kang inita, Jill, uy. Bitaw, sweet, uy. Ang atong kwarta no nga gidanaw ro radyo pliti-pliti og palitupog ng tubig. Pero, wa pa kita makakitag trabaho. Grabe ha, di ay sa. Kadagang nang apply, uy. Pero wag kay bakante. Unsa ka kung mo apply na lang tag call center, Angel, sa? Madawat ka ta? Atong suwayan. Sige, go! Angel, kanang lalaki nga nagpaingon nato ba nga taas o gwapo? Mo na ang manager? Sige. I-ready na itong dahan ng atong resume. Sige. Good morning, Good morning, sir. Good morning. Niarang among resume, sir, o among duha, akong friend, si Angel. Call po sa manager, sweet. Bito. Unsay inyong applyan? Musta naman yung gi-applyan nga trabaho ni Sweet Angel, ha? Nadawat mo? Ang pabalikon pa mi pa. Pabalikon pa mo. Opo, sapatos niya, anak. Wala na, klaro. Ay, klaro na pa, uy. Kaya ang manager man gid mo ay mi-entertain namong duha ni Sweet. Gopo kay manager pa. Angas puti og angayan kay siya nga nagnektay. Mura biyang nipidla kang kadahana ka, pabida. Mayo itong madawat kung duwa, Sweet. Angel, ano ni adeta din ni? Mama ingon sa manager. Nga anita din i-interviewon. Nga nung man dito sa building nga atong gi-applyan? Basi kita ra interviewon niya. O kita rang doang duhaton. May unta sa. Nadugay lagi sa. Nagpagwapo pa tingali to siya. Sa man ni dinhi, uy, apartment? Niya siya din ni Puyo. Apartment ni. Pero, daghan ang door. Naay door 1, door 2, door 3. Nakita niya tas door 6. Ay, sweet. Mag-pray ta, sweet nga madawat ha. Unta, mag-start na ta ang work. Sige, mag-pray ta, Angel. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Kinsay gustong mauna nga magpa-interview? Sweet, ikaw lang. Ikaw lang, chill. Ako lang, manager. Sit down. Thank you, manager. Na-save na ko ang imong personal record. Kompleto kini. Ilabi na sa imong address. Kung doon na kay wa maoyoni sa kung pagkabuhaton nimo karon, sa iyo na lang kaayo sa pagpangita sa imong gipuy-an. Sa iyo ra ang pagpangita sa imong pamilya. Kalain sa gisulti, uy. Kuyawan man hinuon ko. Relax. Kita lang duha ang nianing kwarto.
Oh, Okay ra ba ang kabugnaw sa aircon? okay naman, manager. Okay. Paghubo na. Unsay nahon? Ha? Unsa to, manager? Paghubo na. Ug ayaw nag-uwaw-uwaw, ha? Oh, Sige na. Sa ka-oras naman nga naa sa kwarto si Angel. Siya rukod. Upa mo man pag-interview. Barog ta, oy. Sakit naman akong lubot, oy, sa pagsiglining kod. Grabe sa kong interview, ha, kod. No, kado. Ay, salamat kinahuman na kit sa pag-interview. Jill, thank you, Jill. Nahuman na kit. Jill, hilak lagi ka. Huwag ka kang pasal sa interview. Ngano din ka nagpakuman ninong kag maayo. Sultihin ko ba nakapasal ka, wa? Jill, So, dali. ako na sa interview, Jill. Di sa ka, Jill, ha? Ha? Ayaw pagsuod, sweet. Say, Ayaw pagsuod. Next! ano? Ayaw pagtuon niya, sweet. Oh, ha? Ikaw. Magkop kitang nasulti, ha? Ayaw kalimti ang tanan. Sa iyon ral tultulon ang imong address. O imong kaman, miss. Na-save ko na usab ang imong address. Kay nga na di ay manager. Ayaw ng padagag sulti. Dali na sa sud. Manager? Babi na lang. Sir Bobby. Higda. Ha? Higda, unsay? Higda o hubuang imong sinina. Time pa sa unsay? Human sa interview. Inigawas ni mo din ni. Wa kay sultihan bisag kinsa. Kay once nga may masultihan ka, mamatay ang tanang membro sa imong pamilya. Busa, buhata ang unsa may akong gisulti nimo. Hubo na! Kay pasaoy, unsa man ang klasiyas interview? Kalain ko ining pahubuon ko nimo manager. Dili ko manager. Unsa di ay ka? Manager! Unsa? Bahala na lang ni. Tuktukon ko sila aron madisturbo ang pagbuhaton ni Papi nga to kang sweet. Ganag to na may sama ni mo kaayo. Ganag yun. Ayoko giyak-giyak! Sayang, kayag angay ni mo sweet. Uy, hugot ko kayo! Aletse! Huwag ako mahuman! Wa gid mo makapasar sa interview si Angel Sweet. Wa lagi pa. Kung mo na, pangitan mo laing trabaho, laing kaplayan. Madlok na mi pa. Si Madlock, Basta, madlok na mi. Sweet? Ngano ka? Abi ni mo, Angel. Kasultiun, nagkit kaayo kong papa kanina. Pahin sa nahitapo nato. Ayaw kit sweet ha. Diba si pamatyon sila? Kisay pa matyon? Ha, kisay pa matyon? Kisay pa matyon, sortihi ko rin yung Angel Sweet! Naa ng apartment nagpuyo ang nag-rape among duha ni Angel, Sir Police.
Pakita ko sa naong sa mga rapist. There, sir, oh. Animal. Mao na siyang tugan na namong gipakita. Ang modus ini, mao ang pagka-manager kuno niya. Manager pa siya, pero di manageray. Men! Sudlo na to ang gipuyan sa mangingilag. Takbo siya! Kumusikol! Patyang! Move! Huwag ko ninyo! Huwag ko ninyo! Nadakpan na kit sila, Angel. Maraga na gusto siya ni tabo na to, sweet. Ug madugta siya sa pisahan. Pagkakita mo!